Ah, Maayong hapon sa tanan. Pasalamat kita sa Dios nga niya usab kita, no? Nagatigom aron pagsimba ug daig sa atong Ginoo ug sa pagpaminaw sa iyang pulong. Ako panghinaot nga karon kahuponon anda mga atong kasing-kasing, no? Sa pagdawat kung unsa man ang gusto nga mahitabo sa Ginoo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ang atong mensahe karon nga kahaponon atong taytulan kini og ang pagkamatinumanon hangtod sa katapusan. Amot sakit to ba nga pagkabisaya? That is faithful till the end. The legacy of John the Baptist. Sakto ba sa nga Bisaya nga ang kabilin ni Juan Bautista. The legacy of John the Baptist. His faithfulness until the end. And we'll know that and we'll discover that. Ato kanang mahibaw-an karon nga kahaponon. Ang atong teksto karon aniya sa libro sa Matthew, kapitulo 14, versikulo 1 hangtod sa 12. Okay? English diri, Bisaya din ha. Din nilang ko kay Bisaya. Matthew 14, 1-12. Niadtong panahona, si Herodes nga tigdumala sa Galilea, nakadungog bahin kang Jesus. Busa mingon siya sa iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga tigbautismo. Nabanhaw siya. Mao kana hinungdan nga may gahom siya sa pagbuhat og mga milagro. Kaniadto gipadakop ni Herodes si Juan tungod kay giingnan siya niini. Supak sa kasuguan ang imong pagpakigpuyo uban kang Herodias. Kay si Herodias asawa man ni Felipe nga igsuon ni Herodes. Tungod sa pagdumot ni Herodias kang Juan, gipadakop siya ni Herodes o gipapriso. Ipapatay unta ni Herodes si Juan apan nahadlok siya sa mga Hudiyo tungod kay giilan nila si Juan nga propeta. Versikulo 6, pag-abot sa adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw ang dalaga nga anak ni Herodias alang sa mga bisita nga nanambog dito ug nalipay kaayo si Herodes. Busa mingon siya, sige, pangayo kanako og bisan unsa ug ipanumpa ko nga hatag ko gayud kanimo. Sa sugyot sa iyang inahan, miingon ang dalaga, ihatag karon kanako ang ulo ni Juan nga tigbautismo nga nakabutang sa bandehado. Sa pagkadungog niadto ni Haring Herodes, nasubo gayud siya. Apan tungod kay nakapanumpa naman siya ug nadunggan mismo sa iyang mga bisita, nagsugo siya nga buhaton ang ipangayo sa dalaga. Ipapunggutan niya og ulo si Juan didto sa prisuhan. Ug inya iyang gibutang nila sa bandehado ang ulo ug gidala ngadto sa dalaga ug gihatag usab niya kini ngadto sa iyang inahan. Ang lawas ni Juan gikuha sa iyang manitunon-an ug ilang gilubong. Human niadto nangadto sila kang Jesus ug gisugilon ang nahitabo kang Juan. Magampo kita. Ginoong Dios, balaan ang imong mga pulong. Ang among pag-ampo Ginoo nga imong dihugan, kining imong mansihiro sa imong balang, sa imong gahom o Dios, o nga himua nga ang imong mga pulong mahimong buhi kini o maghimo og mga kaayuhan o kausaban sa matag usa nga niya karon nining simbahan. Salamat o Dios nga ikaw buhi o nagpabilin ikaw sa paghimo og mga butang nga makaayo sa matag usa kanamo. Kining tanan among ipangayo sa ngalan lamang ni Jesus. Amen ug amen. Para sa mga bag-o, no, dinhi sa simbahan, kung doon naman lang galing, nagatanaw kita gihapon sa passage nga kauban sa atong series sa libro sa Matthew, no?
Sa aging Domingo, si Pastor David o si Pastor Jay naghatag og mensahe nga ikutlo nila sa libro sa Mateo kapitulo 13. Diin sila nagwali bahin sa mensahe sa gingharian sa Dios, ilabi na sa umaabot nga paghukom. Diin kadto lamang gimetarong ni Hesus maugi maluwas. Karon nga kahaponon atong tan-awon ang libro sa Mateo sa kapitulo 14. Bag-o kini, no? Nya murag na i-change nini kabag-uhan ini sa kumpara sa uban natong mga gitun-an sa miagi nga mga semana. Kini nga passage, kini nga mga bersikulo, kini nga istorya, ako ning gibalik-balik ug basa pag assign sa ako nga unsa man gyud ang mensahe ini nga story, because this is a story, no? Sugilanon kini. Nya sa matagbasa nako, no, sa akong pagbasa, mix ang akong emotions ug feelings sa pagbasa. Uy, interesting man day kayo ni nga passage. At the same time, na mga surprise. At the same time, sapoy na mga makalibog. Nasay murag makasubo kaayo nga mga talan-aw nini nga istorya o nini nga suligalanon, no? Usahay sa panahon sa magbasa ako usang mapangutana akong kagalingon, ngano nga kining istorya gisulod man dinhi sa libro sa Mateo, no? Kung tan-aw nimo murag sa English pa, gruesome nga murder, no? Kada bang ngilig gikamatayon sa yun kag putlan og ulo ibutang og bandihado, makakaon ka kana mo manay ibutang nasa tubangan sa imong talad sa kananan, murag lisod gyud, no? So gilgig nga istorya, gilgig nga sugilanon. Pero nganong gibutang man kini? Unsa may kalabutan ini sa tibuok nga istorya sa Matthew, sa whole gospel? Nga sa Matthew 13 ug chapter 12 and 13, kita nato nga nagaistorya man kini, nagahisgot man kini bahin sa public ministry sa atong Ginoong Hesus, no? Diin siya nagawali, nagasangyaw sa mensahe sa gingharian sa Dios. Nagahimo siya mga milagro. Nya, pag-abot sa Matthew 14 verses 1 to 12, niabot man ng istorya. Ang focus dili si Ginoong Hesus, no? Nailaing tao nga murag mo ina-focus. Nya after pagkahuman ini, nibalik na pod. After ini nga passage, nibalik na pod dito nga sa ministry, sa public ministry ni Ginoong Hesus. Busa sa Matthew 14 verses 13 onwards, nagsugod kini sa milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus sa feeding, pagpakaon sa 5,000 nga katawhan, the feeding of the 5,000. Pero nganong insert man ni dinhi? Nga muramag dili siya sumpay, di ba? Lahi siya. Pinasahi siya. Siguro sa pagkahuman nato sa atong mensahe karon kahuponon, hopefully we'll be able to better understand why this is so. Kini nga sugilanon, kini nga istorya nining atong passage karon puno gyud sa drama, no? Naay drama nga nahitabo niini, no? Nya katuyuan niini nga kita maka-identify, no, nini nga istorya. Nga maka-identify kita sa mga characters nini nga istorya. Sa character ni Herod, no? Sa character ni Juan Bautista, ni John the Baptist, ni Herodias ug uban pang mga karakter nini nga sugilanon. By the way, daghan kayo mga Herod, no, sa Biblia. Ubay-ubay kini siya. Kinsa man nga Herod nga atong giistoryahan karon. Kini ang gitawag nga si Herod nga sa English pa gitawag Herod the Tetrarch. Sa may pasabot ana. Herod the Tetrarch means siya pangulo, siya ang ruler, siya ang nagdumala sa kanang 1/4 sa kingdom. Dili sa tibuok kagingharian. 1/4 lang ang iyang authority, no? A quarter of the kingdom. Dili tibuok, no? Mo nang wala siya gitawag Haring Herodes. Itawag lamang siya Tetrarch, no? Ang iyang amahan mo'y hari. Ang amahan ni Herod the Tetrarch or Herod
Antipas, mo na iyang laing ngalan, mao si Herod the Great. No? King Herod the Great. Kinsa man na siya. Kung nagkadamdam ka mo, no? During sa celebration sa Pasko, di ba naman tayo istorya, no? Nga, during the birth of Christ, sa pagkataon ni Jesus, tunay hari nagsugo nga, tanang mga bata nga ubos sa anyos ang paniugon, kinahanglang pamatyon tanan dito sa lugar ni Jesus sa Nazareth, dito sa Galilee. No? Pamatyon tanan. Nga naman, tungod kay gusto ni Haring Herodes the Great, no? Nga iya mang nasayran nga naay propesiya nga adunay bagong hari nga maabot didto. Nya kay siya man ang hari adto nga time, dili siya gusto nga naay laing hari nga maabot. So para makasiguro siya, iyang ipapatay ang tanang bata nga lalaki nga ubos sa 2 anyos ang paniugon para wala gyud mataw atong panahona. Apan ang Ginoo alain ang Dios nga mahanan nilang plano, gitugot niya nga maluwas gyud si Ginoong Kristo ato nga time ni ana nga kadautan, no? So mao kini si Herod the Great, ang amahan ni Herod Antipas. Dautan kay gini siya nga tawo. Tungod kay kung naa gani say mabati nga kini kanang threat, kanang sabay Bisaya sa threat. Hulga. Maini si Pastor Joe kay maini si Bisaya, no? Hulga gani sa iyang trono, iya gining patyon bisan pag iya kining membro sa iyang pamilya, no? So, he is known to be a brutal murderer nga. Bisan pag membro sa iyang pamilya, kung mahimong hulga gani sa iyang trono, dili siya magdumili sa pagpatay. Mao kini ang amahan ni Herod Antipas. Og si Herod Antipas, the tetrarch, nakabutan, no, na-inherit, nakapamana nini nga mga dautan usad nga mga batasan ug mga gawi. Ang apan lang kay wala niya ma-inherit ang tibuok nga gingharian. 1/4 lang sa gingharian. Ngano man, history tells us nga sa tigulang na ang iyang amahan nga si Herod the Great, murag iyang nabati nga murag ilugan siya. Manaingon sa mga historians. Ilugan siya ni Herod ang iyang anak, Herod Antipas sa gingharian. Mao nang nakahunaw na siya gani nga nakaplano siya nga iyang patyon ang iyang kagaling anak apan wala man niya mahimo kay tigulang naman siya. Ang iyang gihimo na lang tagaan na lang kitag 1/4 sa gingharian. Grabe, no? Mao na ang klase sa mga Herodes, mao din ang, no? Nabay nganlan na to, nabay mga anak na to, ngan na to Herodes. O asa sa Herodes, maglisod kay ba? Herodes, mao day ni, no? Mao day ni ang istorya ni ini. Ngilgig dayon kayo ni nga kaliwatan kini nga mga Herodes. So mao na iyang amahan, no? Let us now go to verse 1. Mani si Herod the Tetrarch. Mao kana sa pikas si King Herod the Great. Matthew 14:1-12, niadtong panahona si Herodes nga tagbumala sa Galilea, nakadungog bahin kang Hesus. Busa mingon siya sa iyang mga opisyal, siya mao si Juan nga tigbautismo, nabanhaw siya. Pagkadungog daw ni Herod Antipas, Herod the Tetrarch, bahin kang Hesus kay naghimo naman og public ministry si Jesus. Pagkadungog niya, giingnan niya yung opisyal, kana si Jesus, mao man na si Juan Bautista nga nabanhaw. Si Juan Bautista daw to nga nabanhaw. Mo nang makahimo siya dagko ng mga milagro kay nabanhaw na gud. Nganong inaana man ang panghuna-una ni Herod Antipas? Nganong iyang nganong hunahuna man siya nga si kuan lagi gid ni si Juan Bautista. Now ato kanang matubag kung mo fast forward kita, no? Without going to the verses, fast forward nato sa verses 3-6 sa Matthew 14 ato makita nga doon na din ni history si Herod Antipas o si Juan Bautista. Kay ang nagpapatay di ay kang Juan Bautista si Herod man di ay
Antipas ang anak. Iyang gipapatay si Juan Bautista. Iyang isugo nga putlan og ulo. Unya nasayod man si Herod Antipas nga kung atong tanawon sa passage later on nga si Juan Bautista matarong kini nga tawo, balaan kini nga tawo, no? Wala kini sala. Wala kini gihimo nga dautan. Pero tungod lamang sa mga sitwasyon iya kining gipapatay. You know, when you order the murder and the killing of an innocent person, unsay mahitabo nimo? Doon di ba mo bother gina sa imo, no? Doon na kay tawag na to guilt sa imong kaugalingon. Pwede nimo siya makalimtan na kay buhaton nga sala, na kay buhaton nga dili maayo. Pwede na nimo malimtan. Pero ma-trigger na siya, no? From time to time ma-trigger niya dunay panahon nga mobalik na napuna sa imong kasing-kasing o sa imong una-una. Mo kani ang nahitabo ni Herod Antipas. Pagkadungog niya nga anay Jesus nga murag susama man kang no, susama kang Juan Bautista nga powerful, maayo kay magwali. Nya mas labaw pa kang Juan kay maghimo pag yung mga milagro. Si Juan wala man, no? Juan Bautista wala man iyon ang Bible, wala himog mga milagro. So mas powerful siningon siya. Sa iyang huna-una karon, wala ba ka ko gibangungot ini? Wala ba kani nga nibalik na gyud si Juan Bautista, no? Aron siguro aron maningil ba, no? Kung guilty ka daw natay guilt sa tong conscience. Daghan ka itag mahuna-unaan. Mao kini ang sitwasyon ni Herod, no? Mao kini ang hinungdan ngano nga nahuna-unaan ni Herodes nga kini si Jesus mao gini si Juan Bautista nga nabanhaw na. And so, this brings us to the first lesson in our story. And that is, a guilty conscience is a cruel companion. Ang guilty daw nga konsensya, no? Dili maayo, cruel kaayo nga kauban sa imong kinabuhi. Sa inon ka nga pirmi ka madisturbo, na anak nga huna-huna, no? Tungod kay ang Ginoong Dios naghatag man sa matag isa kanato og konsensya nga magsulti kanako unsa ang maayo, unsa ang dautan. Ang rason nga kita makabati og nga kita mahimong guilty sa kasala kay guilty magyud ta. Ang musulti kanato ang atong konsensya. Apan mahimo sab kana nga mahabol kana ang konsensya. Kung sa matag sulti sa boses sa imong konsensya, ikaw dili maminaw, maabot ang panahon nga mahabol na ang imong konsensya, no? Mapundol na ang kahait o dili na ni mabati ang iyang katuyuan, ang pagsulti kanimo. Let me illustrate it this way, no? Si Arthur Conan Doyle, isa kana siya ka-author. Siya ang author kanang sa gitawag og Sherlock Holmes, no? Kana bitang detective kang may story, na sa movie na punay mga books, no? May kay na siya si Sherlock Holmes nga detective. Ang author ang creator si Arthur Conan Doyle. Pero kini pilyo sa ni si Arthur Conan Doyle. Dunay mga panahon nga maghimon siya prank, mga practical jokes sa iyang mga kauban. Nya one time naka-decide siya nga iyang sulayan ang iyang mga kauban. So nagpadala siya og mensahe sa 12 niya ka mga suod nga mga higala. Pero wala niya gipirmahan iyang ngalan. Anonymous. Kanang wala gisulat ba? Dili mahibawaan asa gikan. So nagsulat siya, note ngadto sa matag isa sa 12 ka mga higala niya. Unsa iyang mensahe? Mao kana iyang mensahe, no? Flee at once. All is discovered. Ang iyang sabot ni ana nga, sibat na, layas na, kay nahibawaan na ang tanan. No? Mura na ang mensahe. Ipadala niya sa matag usa niya kahigala. Kung ikaw ang kadawat, kung kita, unsa kay itong bation? Na mensahe magkabot sa pag-abot ni balay ba? Na mensahe, na note ito. Sibat na, kay nahibawaan na ang tanan. Sa kay mong bation? Now, nahitabo nini, sa mga higala ni Arthur Conan Doyle, nahitabo nila nga, within 24 hours, isa lamang ka
adlaw, kumplito nga adlaw, within 24 hours, sila tanan, nilayas o nigawas sa ilang nasod. Sila tanan. Ngano ka ha, no? Mao kanay atong example, ehemplo sa usa ka guilty nga conscience. Katong mga tawhana siguro doon na to'y mga sikreto, no? Doon na mga sikreto nga na-threaten, nahulga pag ingon nga, hala, madiskubrian na ang tanan. May tabo sa nato, no? Nga kita mahinana ba? Pananglit ba nga naakay sala sa isa ka tawo? Naakay nahimo nga dili maayo. Nya kay wala man nimo gisettle. Murag nasamot na kung imong silingan. Kung magawas ka, pagkita nimo, uy, naaman. At just kagbalik, no? Kay magulat ka. Nya kay di man dugay man mulakaw, so naragib ka dito na malate nagi ko ini kay wa pagyapon pud siya mulakaw. Dili ka kagawas. Mao nang hitabo kung naa kay permi ginahambin nga guilty nga conscience. Wala pa kay wala gisitol ba? So magulat ka, no? O di ba? Empleyado ka. O trabahante ka, no? O estudyante ba? Ang imong sakit gyud, nga sakit ka nang permi gid malate ba? Pero walay klarong rason, no? Sige lang gyud kag late. Habitual tardy, no? Atok sa report sa imong trabaho. Late na pod, nagibali ba? Pero maay kay ka rason. Nga namang nalit ka, traffic man good sir. Nagibali ba? Traffic. Pagkasunod na pod, nga nung nalit man ka or na-absent ka karon. Sa namatay man good akong parente. Daghang kag rason. Natingalan na lang imong boss, nahurot nagkamatay imong parente. Nya sige lang imong ka-absent or ka-late. Siguro ang sunod na pod, namatay akong iring, namatay ba akong iro? Lahi na, no? Sa kunsa na imong rason. Pero ang tinuod nga hinungdan, dili ka na mao, no? Pwede nga ang tinuod nga hinungdan nga, sige lang kang kabilar, siguro sige kang tanaw telenovela, sige kang chat ba hangtod sa kadlawon, no? Or sige kang bilar sa imong barkada, no? Tagay-tagay nga, say malimtan ang oras, mo nang di nakakamata sa iyo sa buntag. Mo nang malate ka. So, pero mo nang pag-adto nimo, kung trabahante ka, pag-report nimo, pero may gigakulbaan sa late na pod. Maintag wala si sir o si ma'am, no? So paglakaw nimo na ba, mainampuon ka kaayo, no? Una-una ka maintag wala gyud si sir o si ma'am, no? Nasamot nag si Ronron imong boss, no? Ampo ka nga wala ang taas. So, makita man din si Ronron kay taas man, no? Pero wa ka kay balo nagtago ra des likod sa portahan. Ang imong sir, pagsulod mo ay sakpan ka gihapon, no? Unsa na po imong rason? Guilty. Pero may guilty. Guilty conscience. Si Minkin nag-define sa konsensya nga, it is the inner voice that warns us that someone may be looking, no? Mao daw na ang konsensya, na daw, murag, kanang tingog nga gaingon nga, naay gatan-aw lain sa imong gibuhat, no? Conscience is what hurts when everything else feels so good, no? When, murabag, lami kayo. Lami kayo nga. Pero, ang imong kusimingan, lami lagi. Pero dautan ba na? Oh, no? Tsada lagi. Pero, naipiro pirmi. Guwapa lagi. Pero, naagi pero permino, ang imong konsensya magasulti ana nga naay something wrong sa imong ginabuhat. Conscience is that, no? Ang konsensya sa kabutang nga gihatag sa Dios kanato sa matag isa kanato para motabag bantay nga kita dili maghimog mga dautan. Kita tanan na tao nga dunay konsensya. So mauna nga pagkadungog ni Herod nga si Jesus nag-perform og mga miracles, murag sa iya huna-huna certain gyud siya no nga kini way lain. Mauna gyud ni balik na gyud si Juan Bautista. Bali maningil na gyud siya sa ako, no? Grabe no.
Imagine lang nato ba, si Herodes kung matulog ha, unsa kay iyang madamgo niya, no? Matagabi ba? Kay guilty man siya, wa pa gina niya ma-resolve, wa pa siya kamubuon. Kay kahibalo man siya nga nakahimo siya dautan nga wala pa gud siya mapasaylo sa Ginoo. Siguro magdamgo siya. Siguro magdaman siya nga sa iyang damgo, makakita siya ulo. Kay kalami bagi kay nga damgo nga imo makita pero may ulo no kay kato iyang gipunggutag ulo nga si Juan Bautista. So, very sad, no? Very sad. Let me say this, however, no? Ikaw ug ako, dili kinahanglan nga magpuyo kita pirmi with a guilty conscience, no? Kay ang mayong balita man anaa sa 1 John 1:9 nagaingon nga if we confess our sins, if you confess your sins to God and turn away from your sins, no? He is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Naama na solusyon. Kita mo, duol sa Dios, mga ngayong pasaylo kaniya, mo talikod sa atong mga kasalanan, faithful daw ang Ginoo. Nga bagapasaylo ka nato, o mga hinlo ka nato, aron kana nga mga paghinumdum o mga memory sa atong mga kasalanan, pwede na mawala, pinaagi sa pagpasaylo sa Dios. No? Sa dihang ihatag nato atong kinabuhi kang Hesus, ang atong sala mapasaylo. Niya ang iyon ng Diyos nga ang tanan natong sala iyan ang ihiklin, no? And He will remember them no more. Mao kana sa ato pa mga igsoon kung moduol ta sa Ginoong Hesus, pwede kita nga magpuyo nga adunay kagawasan, no? Dili magapuyo nga adunay guilty conscience, but we can live with a clear conscience, no? Tungod kay gipasaylo naman kita sa Dios. Amen ba? Let us continue. Verses 3 to 4. Kaniadto gipadakop ni Herodes Juan tungod sa kay giingnan siya niini. Supak sa kasuguan ang imong pagpikigbuyo uban kang Herodias. Kay si Herodias asawa man ni Felipe nga igsuon ni Herodes. Tungod sa pagdumot ni Herodias kang Juan, gipadakop siya ni Herodes o gipapriso. Mao din niya hinungdan ang kanang kagubot nga nitabo, no? Ang ngano nga adunay panagbingkil si Herod the Tetrarch, ang ruler, no, sa Galilea, o si Juan Bautista. Kaya nahitabo di ay mao kini. Si Herod the Tetrarch, no? Si Herodes adunay kini siya half-brother. Half-brother, no? Kaya ilang amahan si Herod the Great na amay napulo ka asawa. Grabe, napulo man niyang asawa. So, doon na gina siya mga half-brother. Unya si Herod the Tetrarch, doon na siya half-brother nga ang pangalan Philip. Unya, iyang pangasawa ang isa ka babae nga ang gihanlag Herodias, no? Sa ato pa, half-brother man si Herod o si Philip o si Herod the Tetrarch. Sa ato pa si Herodias, unsa naman? Kang Herod, sister-in-law niya, no? Kay half-brother man niya si Philip. So, si Herodias karon pagpangasawa ni Philip kang Herodias, sister-in-law na ni Herod. Apan si Herodias usab di ay, anak ni siya sa another nga half-brother gihapon ni Herod the Tetrarch. Anak din ni siya sa pikas pon. Kaya anak man siya sa half-brother ni Herod the Tetrarch, sa ato pa, at the same time, kuwan po siya, pag-umangkon po siya, di ba? Pag-umangkon po siya ni Herod the Tetrarch, no? Herod Antipaso, sister-in-law, at the same time, pag-umangkon. Grabe, no? So, pwede din na. So, one time, si Herod, nibisita sa iyang half-brothers nga si Philip, karon nakitaan man niya si Herodias. Ug nagkasinabot man silang duha. Tanto milabay ang panahon, nibulagan ni Herod ang iyang asawa, nga usa ka Arabian princess, anak ni King Aretas. Iyang gibulagan ug iyang gipangasawa si Herodias. So unsa naman nahitabo karon? Si Herodias karon sister-in-law ni Herod.
At the same time, iyang pag-umangkon. Karon kay iyang gisawa, asawa na pud niya. Mo na gitawag 3-in-1. No? Naa day 3-in-1 sa Bible day, no? Pag-umangkon, sister-in-law pa, asawa pa gyud. No wonder pagkahibalo ni Juan Bautista, perting sukua. Kay si Juan Bautista, balaan man og matarong gayud nga tao. Yung nagasunod bangid siya sa mando na Dios. Busa iyag yung ginawang giingnan si Herod and Herodias, sala ug sayop ang inyong ginahimo. Nakasupak kamo sa kasuguan sa Dios. So iyag yung gisultian publicly, declaring that what they are doing is immoral, illegal, and sinful. Tungod ni ana, nasuko si Herodes. Verse 3 nang dito nga tungod ni ana gipadakop ni Herodes Juan. No, gipadakop niya tungod kay giingnan siya supak sa kasuguan ang imong pagigpuyo uban kang Herodias. So iyang gipadakop ug iya pag yung gipapriso. Ang ingon nila naa siya sa solitary confinement kanang siya yung isa, no? Tungod sa pagbarog ni Juan sa kamatuoran ug unsa ang matarong. Verse 5 nagaingon, unta niya ipapatay unta ni Herodes si Juan. Gusto pa gyud niya dili na enough nga ipapriso. Gusto pa gyud ni Herodes nga ipapatay si Juan apan nahadlok siya sa mga Hudiyo tungod kay gila nila si Juan nga propeta, no? Nahadlok man siya unsay isulti sa mga tao, unsay buhaton sa mga tao kay aduna may pagtamod ang mga tao kang Juan kay si Juan Bautista matarong man, balaan man nga tao, no? Nakita na mo matarong tao, balaan, respetado gina siya, no? Nya karon madto kita sa sunod nga okasyon na ay birthday party. Oh, karon no. Dunay birthday party sa palasyo ni Herod. Nagsaulag siya sa iyang birthday. Nya dunay kalipay, dunay daghan dako nga celebration, pero ang pinaka-sentro, pinaka-main attraction mao katong pagsayaw sa anak ni Herodias nga ginganlan according to tradition ginganlan og Salome, no? She was about 12 years old at the time. Isayaw siya, niingon ang Biblia, no? Nga sa pagsayaw ni Herodias, ni Salome, nalipay gyud ang mga tao, ang mga bisita, ug nalipay usab si Herodes. Grabe, unsa ditong pagsayaw nga nalipay man gyud, no? Sa itong klase nga sayaw. Ha? Budots. Grabe, no? Ngayon nga, it pleased Herod so much. Tungod na nga pleasure, out of the blue, no? Sa karas decision gihimo ni Herod. Ningon siya, young girl or young woman, no? Tungod kay nalipay ako kanimo, pangayo bisan unsa, ug ihatag ko kini kanimo. Wow, no? Grabe, no? Pangayo daw bisan unsa. Manay yun sa Matthew, pero sa Mark nagaingon dunay gidugang. Pangayo kanako og bisan unsa, kay bisan gani og katunga sa gingharian akong ihatag kanimo. Wow, katunga sa gingharian kung pangayoon sa nini nga bata, nini nga young woman, young girl ihatag kini kaniya tungod kay nalipay gyud si Herodes sa iyang sayaw. Grabe gini nga sayaw. Nga bugti man katunga sa gingharian. Ang katingad-an lang kaya atong madumduman ba, si Herodes giingon tetrarch siya. Ruler siya sa 1/4 of the kingdom. Nga iyang hatag katunga sa kingdom. Murag lisod matik-matikon. Unless mingon siya nga katunga sa akong 1/4. Pwede sad, no? Mahimong 1/8. 1/8 lang iyang matag. Pero whatever it is, no? Murag very extravagant, very rash ang decision ni Herodes. Bisag unsay imong pangayoon, akong ihatag. Pagkadungog, no? Sa young girl, wala siya motubag. Unsa may iyang gihimo? Of course, asa man padulong? Kanang young girl.
Duol siya sa iyang mama. Hinunghungay sila. Ingon din iyang mama, nak, pangayua ang ulo ni Juan. Nakuyaw kayo, no? Kay si Herodias, doon na may kasuko gid kang Juan. Tungod sa pagpakaulaw ni ini kanila, tungod sa ilang mga sala. So gusto niyang mapatay, karon na naging opportunity. Siya pangayua anak ang ulo ni Juan. So niadto ang bata, Herod, aduna na ko'y pangayoon. Unsa man na? Akong pangayoon ang ulo ni Juan ug ibitang kini sa bandehado. Ang katong pagbutang sa bandehado sa yang human na to, bato giingon sa iyang mama. Iyan ang gidugangan, no? Ibutang sa bandehado kay unsa mo to pagdala, kubtan ang ulo, murag lisod sa so. Hunahuna sa young girl nga, sumay nang ibutang sa bandehado kay wala matulo nga dugo siguro. Unsa ba? So mo na ang hitabo, no? Tungod ni ana nasubo si Herodes. Tungod kay dili niya kini busubahatan apan na-trap siya sa iyang kaugalingon nga desisyon. Kay naghimo man siya saad, napagud siya panumpa nga gihimo nga buhaton kini. Karon maulaw na siya. Di ba? Permi na to makitaan, permi siya gusto og kanang approval sa mga tao, no? Wala niya patya una sa una si Juan Bautista tungod kay nahadlok siya sa mga tao. Karon na pud nahadlok siya unsay ikasulti sa mga bisita. Permi lamang unsay ikasulti sa mga tao. Busa way nahimo si Herodes iyang gipapatay, gipaputan ulo si Juan Bautista hangtod nga naputlan kini o gidala ang ulo ngadto sa babae nga nigsayaw ug ang babae nga nigsayaw iya sang gidala kini ngadto sa iyang inahan. We do not know what happened after that, no? The Bible is silent about what happened to the head of John. But ang ingon dito nga after that nga gidala niadto ang mga disciples ni Juan ug ilang gikuha ang iyang pating lawas ug gilubog nila si Juan Bautista ang iyang patayng lawas ug bisumbong dayon ang mga disciples ni Juan ngadto kay Hesus sa nahitabo kaniya. Okay. So there goes the story of John the Baptist. It ended, no? Natapos kini nga siya namatay sa isa ka ngilngig nga kamatayon kay giputlan man gid siya ulo ni Herodes. Unsa may atong makatnan niini nga drama sa Bible, nganong i-appeal man ni kini? You know, this story is not an isolated incident in the Bible. It is anchored in the flow of the entire gospel. Sa Matthew chapter 2, nagayon din nga adunay gihimo si Herodes the Great, iyang gipamatay ang mga bata. Karon si Herod na usab, iyang anak, gipatay na usab niya ang isa ka matarong nga tao nga si John the Baptist, iyang gipunggutan og ulo. Og later on, sa Book of Acts, Acts 12, makita nato dito nga ang pag-umangkon, isa ka pag-umangkon ni Herod Antipas, si Herod Agrippa I, also killed, gipapatay niya si Apostle James. O iyang gipadakop si Apostle Peter, tungod kay mao may kabubuton sa mga tao. No? Kita nimo ang grabe gining mga Herodes nga mga pamilya, no? And later on also, in the Book of Acts, si Herod Agrippa II, ang second na ni, iya pong gipadakop gihapon si Apostle Paul. Kita nimo nga, and then as you continue on, makita na to nga, daghan paghapong later on, kinsa na may gipadakop, gipapatay? Si Ginoong Hesus na gud mismo, no? And later on, many of his followers become martyrs. Ang mga bata sa Bethlehem, si John the Baptist, si Ginoong Hesus o iyang mga disciples, and later all the Christian martyrs will testify that some people hate the truth enough that they will kill in order to silence it, no?
nga duna di ay mga tao gyud nga ikasilagan gyud ang kamatuoran. Unya mo patay sila aron lamang dili magpatigbabaw ang kamatuoran. Unya kay ato magiingon nga si Ginoong Hesus dili lamang siya ang dalan, dili lamang siya ang kinabuhi, apan siya ang kamatuoran. Then we can also say that some people hate Christ enough that they will kill in order to silence Him. No? So ang sentro gid ni si Ginoong Hesus. So mao ni ang gitudlo kanato nini nga istorya. The question ang atong pangutana karon nga kapunon mga igsoon, unsa may epekto nini sa matag usa kanato? Pwede na siya nga murag lisod man di ay musunod kang Hesus, no? It will cause you nga maghunahuna ka nga. Dagham kayo sa mga followers Jesus nga grabe ang iagian, no? Do na day cost of following Jesus, no? If you follow Jesus, there is a cost. Dunay bugti sa imong pagsunod kang Kristo. Dili permi nga hayahay. In fact, this story tells you or gives you two possible costs in following Jesus. Unsa man na siya? Ang cost number 1, ang bugti sa pagsunod kang Hesus. Mao kini, bugti sa paghinulsol, sa tinuod nga paghinulsol. Ingon sa verse 4 nga, itawag ni Juan si Herodes para maghinulsol, for John had been saying to him, it is not lawful for you to have her. Maghinulsol pinaagi sa pagbulag sa babae nga dili angayan para kaniya kay supak kini sa kasuguan sa Dios. You know, mao ni ang nakaapan ni Juan Bautista. Kay si Juan Bautista magod, matarong nga tao, dili lang siya maayo nga tao. Sayo na nato idil lang buutan nga tao, di ba? Pero matarong gani lisod. Kay matarong man dili gud na siya mo compromise, no? Unya dili na siya mo speak of generalities. Mo istorya na siya kanang mga klaro gyud specific nga mga buhaton. Sama niini, no? Sa Luke chapter 3, nangutana ang mga katawhan, unsa may angay buhaton na mo? Juan. Iyon si Juan Bautista, kung doon ako may duha ka t-shirt, imo ka nang i-share sa kaniya nga walay bisti, no? Nya dunay mga tax collector usab nga magpabaptismo kang Juan Bautista. Musunod na sila, inaingon sila kang Juan Bautista, musunod man kami kanimo. Unsa man magpabautismo man kami. Unsa may among buhaton? Ingon si Juan kanila. Ayaw na pagkuligta og sobra pa sa gikinahanglan. So ato pa ayaw nagpanikas, no? Doon na sa imong sundalo miduol kang Juan ang nagingon. Unsa may among buhaton? Ingon si Juan. Ayaw na pag-extort. Ayaw na huwag maging corrupt, no? And don't accuse people falsely. Be satisfied with your pay. Ibali, happy ka na sa imong sweldo. Ayaw na pag-appeal sa korupsyon. Makita na mo nga, direct ni si Juan, no? Kung istorya sa imo ba, direct, dili bitaw liko-liko, no? Mo nang, you will either love John the Baptist or hate him because he is a righteous person. Mo ni nga, kontra kayo siya ni Herodes, no? Kontra kayo siya ni Herodes. God calls us to turn from behavior that is wrong and to turn back to Him, no? Kay para kang Juan, siya usab specific kayo ang giingon niya kang Herodes, nga ruler, giingnan niya. Ayaw pagpadayon ni anak nga dautan nga relasyon, nga supak sa balaod. Busa nasuko si Herodes. Ang problema magod ang iyang giingnan, usa ka ruler, usa ka leader. Yang problema ra ba sa mga leader, dili na sila gusto sultian unsay bahaton kay leader god, no? Pero worse than that is dunay gitandog si Juan nga area sa kinabuhi ni Herodes nga kasagara sa mga tao dili gusto pahilabot. Unsa man kini, no? If there's one area of life where we are inclined to not appreciate people interfering, it's our most intimate relationships, no? Mao kita nga tao ba, no? Nga hilabti ka sa ubang batang pero ay lang paghilabot ka ng personal na nako ba? Kanang among issue sa pamilya, kanang kulatahon na ko ang asawa, amo na wala kay labot, wala mo ilabot na. Kay amo ni. No? Personal ni, family affair ni. Unsay buhaton sa akong anak,
Unsay bahaton nako sa ay ako na wa mo ilabot. No? Tinuod ba na? Pero ang mensahe sa ni Kristo nagaingon nga Christ is Lord. No? That means siya ang Dios sa tibuok nato nga kinabuhi. He wants to take charge of every area of our life. And that includes our relationships, ang atong mga relasyon, ang atong pamilya, no? Dili pwede nga, Lord, kini nga area ayaw hilabti kay ako rani, wa kay labot. If Jesus is to be Lord, He should be Lord of all, or He is not Lord at all, no? Picture it this way, ihulakbay ni ba? Kung si Jesus imong ipasulod sa imong kinabuhi, unya ang imong kinabuhi mahulagway nato sa imong balay, no? Kung imong kinabuhi sama sa imong balay ba nga mosulod si Ginoong Hesus, sulod siya dito, mutanaw siya, mosulod sa sala, manghinlo siya da ako ning hinluan kini nga lugar sa imong balay, kini nga lugar sa imong kinabuhi. Hinluan na niya, mosulod siya sa isa ka kwarto, mosulod na po sila yung kwarto, pag ikatulo ng kwarto may ka, oops, sulod ka sa uban, pero ay lang na, wa na ilabot. Pwede ba na? Kung tinuod nga Dios o Ginoo sa imong kinabuhi, ang atong Ginoong Jesucristo, dili nato siya mapugan, dili nato siya pugan nga mosulad sa bisan asang area sa atong kinabuhi. If He is to be Lord of all. But He can. He's Lord and He will. That's the first cost of following Jesus, no? Ang paghinulsol, ang repentance. Second is ang pagsalikway or rejection, no? We hesitate to run to Jesus, we hesitate to be known as one of His followers, no? Kana magsunod ta kang Hesus, di ta gusto usahay mahibaw-an, no? Nga, kana, kuan man na siya, kanang Kristohanon na gina siya. Dili ta gusto mahibaw-an na kay, kuan man na siya, Bible daw. No? Tanaw na to, no? Murag maulaw ta ba? Pero nganong ikaulaw man nato ang atong Ginoong Hesus? Nganong ikaulaw man nato ang kinabuhi sa isa pagka-Kristiyano? Nga ang tinuod nga bugti sa imong pagsunod kang Kristo usahay is that you will experience rejection. Usahay isalikway ka, no? Mao kanay kamatuoran. Kaya nga naman, Jesus mismo gisalikway sa katawhan. Kung siya nga atong Ginoo gisalikway, nan kita usab ikaw ug ako usahay maka-experience nga isalikway ta. No, dili ta mangita nga isalikway ta pan mao gina ang natural usahay nga consequence if we follow the Lord, no? We will experience rejection. Charles Spurgeon, no, a British preacher said, "He who fears God has nothing else to fear." Si kinsa katong mahadlok sa Dios, wala na siya laing kahadlukan, kay ang Dios ra man gyud ay iyang kahadlukan. Si Herod nahadlok gid sa mga tao, he seeks the approval of men. Mo nang wala siya kahadlok sa Dios. Apan si John the Baptist fears God above all. Pusa wala siya kahadlok sa kamatayon, wala siya kahadlok sa pagsalikway, wala siya kahadlok sa bisan unsa nga mahitabo sa kinabuhi. Kang iyang tumong og tuyo sa iyang kinabuhi, mao man nga ang Dios aduna gyoy pagtamod kaniya, makita niya ang approval sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao ba kana ang atong desire mga kaigsunan, no? Mao ba kana? 2 Corinthians 5:15 nagaingon dinhi, og siya namatay, meaning si Kristo namatay alang sa tanan. Aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili lang alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw tungod kanila. Mga igsuon, si Kristo nagpakamatay daw aron kita nga iyang giluwas dili na magkinabuhi sa atong kaugalingon apan magkinabuhi alang kaniya nga mao'y nagluwas kanato. Mao kanay kamatuoran, no? Dini nga 2 Corinthians 5:15. For the kingdom Jesus came to bring is something so precious, and it came at a great cost, no? So, ang gingharian sa Dios niabot kanato, gidala ni Ginoong Hesus, pero aduna kini dako kaayo nga bugti. Unsa man kini, no?
It cost John the Baptist his head to be one to announce the coming of Christ. It cost Jesus his life to purchase new life for us. It cost the first follower of Jesus to experience many trials and sufferings because they take it more important to seek the approval of God rather than the approval of men. So mga igsuon sa atong pagtapos, kini ang ato lamang masulti, no? Kini nga sugilanon is an invitation for us to follow Jesus. Yes, adunay bugti, no? It will cost us. Itawag tayo sa Ginoo nga maghinulsol sa kanunay sa atong mga dili maayong banahatan. Unya, pwede usab nga doon na kita'y matagamtanan, makatagamtaman o maeksperiensyahan nga mga pagsalikway. As sama sa nitabo kang Juan the Bautista o sama sa nitabo kang Ginoong Hesus. Apan ang pangutana, unsa may atong piliun? Piliun ba nato ang kamatuoran, ang pagkamatarong? Piliun ba nato ang Ginoong Hesus? Or piliun nato ang approval sa mga tao? Ang pagpili, imo ka na igsoon, ato ka ng pagpili. Naa ka nato ang pagdesisyon. Nagaingon ang Biblia kanunay nga whosoever wants to follow. Sa ato pa, tigaan ta og choice. Either you will follow God, you will follow Jesus, or you will not. Dili ta pugson. But the reward of following Jesus is far, far greater than the temporary pleasures that we can have in this world. The question then is, are we ready and willing to do as what John the Baptist had done? Let us pray. Among Diyos nga Amahan, nagapasalamat kami sa imong pulong karon nga kahaponon. Among pag-ampo nga among ta kining mahuna-huna, amo kining matimbang-timbang. That Lord, you called us, itawag nimo kami sa paghinulsol, sa tinuray gyud nga paghinulsol, o sa pagdawat sa kamatuoran nga sometimes, Lord, in following you, we will experience rejection. Kami isalikway. Apat salamat nga dili lang kami ang nag-experience niini. Ikaw, Ginoong Hesus mismo, imo kining natagamtaman. Apan ibaliwala nimo kining tanan kay imong ipalabi ang pagtuman sa kababuon sa Dios nga Amahan nga mao imong gipalabi, Ginoo. Tuguti o Dios nga kami aduna say tinguha nga sama niini. Nga we will seek the approval of men, of God, more than the approval of men. Lord, help us. Tabangi kami aron magapadayon pagsiga ang among mga suga ug mahimo kaming kahayag sa mga tao ug sa mga katawhan nga nagpalibot kanamo. Thank you, Lord. Help us, Lord, to respond to this challenge, Lord, by your grace and by your Spirit. In Jesus' name, amen.